Hi guys, majong hapon ni jung tanan na sila na uli na. Hey guys. Sakit na po di mongo. Kuya, Nanda po koy na ako pa sa lubong permida. Samot tadanig ka. Nayaho takoyaki. niya po. Niya po na. Butang po. Ay, kuan, kimo pilit sa plastic ang tapin sana. Pili ni kabuok. Uno man ni ay pito di man ni na mahurot. Hi guys, majong hapon ni jung tanan. Kan takoyaki. Permi lamang ko dadanig yan sa moto danig kadako. Tarong, nakapunit to ganina tarong na. Ma'am. Ikaw. Kay? Dara to kasubo. Ano man? No man kay gana mo kaon. Na-in love na? Kaon, yun ay yun pakuan kay masakit ang taon mo dong. Ako kablang guys gahapon. Nila ay nagligad ako. Nagdahigda. Ay man si Mikloy. Nagdiop. Mikloy! Nagdiop guys. Pahuway sa video-video. Naglamay man po ning pahuway sa patag video-video ba? Hindi mo kaon? Ma'am. May labog ka? Hindi mo kaon? Ano magagana mo kaon? Para sa mo nigyan. Tusok ka, asang pagtusok. Ano na yung pagtusok? Hindi mo ko magtusok o ikaw ang tusukan? Ayaw, tusok ka? Mukan ka? Hindi ko. Hindi ka mukaon na si karkag tusukon. Kasi may tusukon. Kinit. Na-record din yan. Namalit mo magpasalubong. Baon niya. Asa iri? Hey guys. Asa iri na wala. Hindi naman to. Alang kaharot ng iringa. Baklit ka kaliton ragalo ko ni mutid. Kuya, kayo. Mikloy! Ing! Di pa kaila? Maharot. Di pa kaila siya ngalan pa. Kailan naman? Pero di pa tayo. Ipatay na siya ay. Ano mo? Sige ko puhit din niya kung kamusta ako ano. Balik ko yan gusto. Nayaan niya lula. Ha? Nayaan na ako nagtingin ni mama dito. Mikloy! Mikloy! Nga naman po mingkoy sa una. Maharot. Asa si Mikloy, Mingkoy? Mingkoy? Duha na yung nahurot. Mikloy! Katulo ni. Inga na bitaw si Mingkoy sa una tanawa nagkatiguang. Di naman agad. Wala diyang iringgi? Si Mingkoy man itulo. Mga Mikloy! Ming! Diyan naman to siya. Diyan niya. Mikloy! Iktin-iktin din ng mga kuranan. Hindi, di ka? Ang nyara mo kang sukan. Milira. Big time malagi ka. Hindi na magkapangdanggasa. Traffic lagi pa kalsada pa diya pa. Ha? Southwest. Nagkuano posti si Biko aka ng kuan, mga globe na po, namutang na po. Napa guys, hupat ka buok. Tulre ang ikaon. Busog na ko. Kaming kumakain kaming koy. Agka mama kay kuan man pancake. Ija pangida nagpasalubong ijahang lula. Pancake kag ijahang palit ijang lula. Hindi siguro ning baon. Siguro gi snack. Di pamalit mag pasalubong. Masigag baon ning ija gahapon ug karon. Karon ra ni sa gasto. A few. Hi
Hi guys, maayong buntag ninyong tanan. Ako na pod ni si Jinbers. Nakatakang nakukuan guys, dinungag. Magluto na lamang ko og sudan. Magkuan ako guys, magutan. Ay kanang magmiswa o kana nay patula. Daghan lagi na tinga ngano kunong si mama na high blood nga. Pero may mong kunuutan nagikaon. Mapatakay bawo guys, so bisa di ka nang idahang high blood mo nang nay laboratory buhaton kaya rong masusi bisa jud lagi ka nagidahang high blood nung high blood siya taas basta kuan kolesterol isa man kuno pud na maka high blood basta taas ka ng kolesterol sa magpa laboratory palagi mi guys ang adlaw para makaibaw mi kasi nagikan sa high blood. Guys, patula duha ni kabuok amang pinalit duha ni kabuok 30 pesos 15 pesos ang isa ya kamunggay na dyan ay kamunggay adadlaw ito nakasubaybay sa mga vlog mo dyan ni kadugtong sa ginabuhi ning kamunggay ha nagipangharos daan para dali ra kubasa dyan kuhan guys pipino ang kakiyot tagilang pipino muna naman po din nabilin hapon naman may nakangato sa merkado gahapon kay hapon naman dun yung girahe ang Japan guys sari-sari nga gulay ubasa, taong o okra o kanang batong yan ipalit po kung okra kaya ni itungtong sa dinungag. Tungtong dinas dinangag magtungtong mo ko dinangag kada adlaw po ko kakaon dani guys ja halugbati mali ng kinabuhi matag adlaw puro utan mo ang pagkaon pero nagsidan mig manok gabi no gani mahurot napay nabilin may bahaw kabaw-bahaw sa gamay rayang dungagon nagapay ang bahaw may bahaw nga na maiso ka na humay nagkabahaw-bahaw sa gamay rayang dungagon na mga bahaw magluto sa ako guys hi guys naluto na gang kinisang sari-sari ng gulay. Luto na gatang ginisa. Og karing utan nga nilawoy. Ha guys, so nalaman na butang yo kanang na miswa. Amon tanang miswahan ng patula, sa utanon na lamang kuno sa gulsa. Kubasa og sa kamunggay. Yan ay tangad oh, nagtangad para humot. Lamis lawas ning sinabawang gulay. Alubati na natin ang alubati parang kahumot ang patula manisadan nga pang kataas ang pinabuhi anong kamunggay gikanan ni sirip kaya gabi pa ninahagi haros na daan kalamikin siya nakarelate nga ning sudan sagutan dyan ko guys nga nira ang sudan pirmi kay way kabuhi may tambos kabuhi ka ng mga kabuhiun yan ko parang ngani nila uy luto na mamahaw na guys si Papa Junjo nagjangkadan ka rin kuan bahaw imong bahaw gabi agamang dinang agamay rin na bawas jang okra everyday okra manay kusog makapausog kuan tugo daghan kajog kuan daning kuan guys okra unsa ka mga atsara napay daghan guys atsara
lami, lanlano, naman ng lanlano ng sahay. Makulay ang buhay sa ginisang gulay. Ginisa og sinabaw man ni guys sa mga sudan. Pobre ray makarilit daning sudana. Una kita guys. Good morning. Hi guys, good morning. Mahal to guys. Puro gulay ang sudan. With okra. Basta mo ba kung dugo yun, sigkag okra. Tanaw kang tuko, gamintin. Pero di pa ko may blood, kaya di man ko itukan. Ano ang mga itukan may may blood? I don't care sa mga taong ilabtunan. Mutan oras vlog, mang bas. Iba man ko din na sila, viewers jud. Ano na, umantay na. Mulili, raman ang marites. Ingon pa. Oo, kuno kay vlog kuno ni nga ni nga ang kaimtang. Ano ikaw man ni mo na imo ang kaimtang mao nagihatag sa Ginoo. Ngano kuno ng i-vlog kuno ang kaimtang nga pero may kakaugutan. Para ma-inspire mo ba na makagutan? Yan ka simple. Ikaw din ang mukaugutan. Nangagpirmira pa social lagi vlog nga. Nga ni mga tinood nga kinabuhi. Hindi natin ikaw awat ang tinood nga kinabuhi ng sa itong kahimtang nga magpadato-dato tang nga pobre ang tangdako. Hindi mo ikaw awat ang kinabuhi. Bahalag pobre. Basta may taong dilabtan. Bahalag magsagit ang kaugutan. Sa day natutan. Ang ide na ikaw ng musig kaugutan. Hindi natin itago-tago kung sa ito ang tinood nga kinabuhi. Hindi natin ikauwaw. Hindi natin ikawaw nga magsagit ang kaugutan. Kalamira dalangutan. Namira yung naning sudan. Atsara. Okra. Sari-saring gulay. Yung itawag nila nga pakbit. Magajud. Magajud mong ka. Bitter. Hi guys. Sama na silang tamahaw. Sige yan. Teachers din ako no. Sunod si Mana. Diyan sa may mong buhatan. Ay, usa ka seksyonan, may muliw ka na. Magkuhan daw, maganda. Teachers din naman. Tagay kung cake. Naglalagi ka gitara. Gamit ko ni kay big hapon. Certain big hapon din. Ang reporting sa oral kong kay balikan pa. Ang imong pajong. Kawanan ra ba? Ang usa ka pa yung dalo na. Sa pa yung dalo. Isa ra mo jud imong dadon pila di ka pajong imong dadon. Dalo man ang usagod pag yagi kaya binakuwi pa yung. Ano kang tanga? Nga day kailan payungan? Yami yung kag isa ra duha di ay. Nagalagi na ko sa katublo, nabilin pa jud dito. Siguro na kay payungan. Ano yaya? Natong panahon guys, hindi masabot. Dalang bugitan do. Basta ka daw. Lang. Guys. Ano guys? Guys. Bye-bye. Dito po dali. Pumunta na ng tubig eh. Okay. Klase. Tapos mana? Guys, sama naming pamahaw. Yan, nagdundun na uli. Nas Mikloy guys, nagdodowa mi dari ni Mikloy. Mama ni ang kalingawan kalabuntag. Sunod-sunod lang eh. Malipay na naman po ko kay malingaw ko. Abad ako ilaing kalingawan dari.
Wala naman ko ibuhat, kaya man naman ko dato sa kusina, man na po ko panglimpyo, gamay raman kadyo limpyo nun, kay gamay raman ni nga mga bahay. Jadi pag kadyo hugo, kay kada adlaw ko ga limpyo-limpyo. Mura mo po yung kuan guys, malingaw mo naman po kung na ako ibuhatin. Hindi ako ibuhatin. Malagi nang magmingaw ko, magmuni-muni agang nauna, maglatagaw agang nauna, kung ka nang ako ibuhatin. Muna magpasalamat kung nga na ako ibuhatin permi ba. Para agang nauna, di mapundo. Okay. Mapundo ram ko niya tang nauna, kung ka nang wakay buhatin. Pero gadyang nauna kadadlaw, para just buhol agang nauna kadadlaw guys. Sang ginikanan sa ang mga igsuon, more dyan na yung ginauna permi. Mingaw ba? Manang lingaw-lingaw naman na hang kamingaw. Malagi nang gusto kong na ako'y perming kupot-kuputon. Nungod ko lang makupot-kupot gani. Nung di dyan malikayan, naguman ako sa ang buhaton na maglingkod na si Jin Burst. Magkuti-kuti sa cellphone. Si Mama Day guys, sama na nang ipa-laboratory karong Lunes. Kaya giwat ra na mo ang kanang kwarta nga ipadasi siyang anak ba. Kaya mo yan mga ang gasto. Nagpadaan naman gahapon. Lunes na naman may magpa-laboratory. Kaya Sabado o Domingo, dagan kaadyo ka ng tao kay schedule man na sa mga buris ba. Mo nang Lunes na may magto. Di kaya Martes. Di may makisabay sa mga ubang pasyente ba kay samok ning may daghang tao. Ano sa Lunes, magpakuan nami, magpa-laboratory nami, karong makaibaw mi, ug asa dyan nagikan ng ijang pagtaas sa ijang dugo. Yung anong na-high blood siya, dahil lagi ng utanang, ano kunong na-high blood nga ang pagkain. Puro ramang kuno utan na ijang pagkain. Wata kaibaw guys, yun sa na siyang lawas. Anong, ningkalit naman na siyang kuwan. Ka-high blood siya, na hindi ay nga, pero meron puto ka ubutan. Sayra mo na po na sila magkauno ka na ng mga karni. Nahay blood mo kus nanay. Kung putong ka nanay, taas isang ka ng kolesterol. Isa putong amoy nakataas isang mama siguro, masiguro po mo. Kasi siguro yung jahang kuhan. Kolesterol kay sa mga kaniyad to, dahil si jahang ipangkan ka, hindi man namuhang dajon. Isa pa man mo kuhan, napuno na gadyo nagimuhang kuhan, lawas. Yan ang ibatangan ng kuan guys, cartoon kay agsimiklo maglusot-lusot. Hindi sa napagawason kirong di sa maanad og laag ba. Para parehang mingkoy ba nga wala magipanad-anad sa gawas na radyo siya sud sa bahay. Pero nadji panahon nga manglakaw na siya, mangitag uyab. Di na siya tingla guys, pero nadji adlaw nga mulakaw siya siya nga tag isa ka gabi di mo uli. Magdit-dit siguro na siya uyab. Siguraduhan na gwapa ni mo ng uyab ha? Oh, ayos oh. Kaya tagabi ko di mo uli. Mulum-lum dito sa uyab. Siyempre, lami man ng uyab, lum-luman basta gwapa. Di ba, Mingkoy? Gatang panahon guys, ning lamdag na pod. Ano siya mga talikod mga diha? May sapatos ko na init ang makina sa motor. Abla umulan kanina, manunod sinilas po. Mingkoy, gimingaw na kasi mong uyab, Mingkoy. Ang joke yung nagmulakaw na pagka. Joke man na pas buntag muli. Grabe gadyo ni mong pangiyat ha. Radyo kang kaiyat. Mikloy. Iyat ko na kami to. Iyat kang Erlinda. Ang laka kang isumpong. Ma, nakadangag ka ma. Hindi na, nakadangag. Saban ka. Si Mikloy ko no, maliwat ko no ni mo. Ang pigo na mo. Aklabahog. Liwat ko na ni mo si Mikloy. Ligo na lang. Pamiligo pa ko rin. Ligodahan kay kita rin mamalit niya sa gamit ni mama niya mga alas 12. Mga alas 12 na. Ano sayro sa akin niya. Maligo mo kung tatod karang kalimuot. Ngayon ang alas 12 kay arelao na magawa sa pagbalik. Sayang ba. Mamalit lang pagpikasin. Yun na pagkausan yung taligsik na ba? Ipalista ra gijang palitinan. Mana, bijaan ng papa, si Mikloy.
Di ka gawas. Ang sama? Wala pa na kaya? Oo. Hindi ko biscuit na eh. Yung kalamansi oh. Palitin daw sa mamag biskwit. Kanya, nagdala ko na to. O niya na ma kay malit man pud mi si mong haplas. Kanya na mga alas 12 sila gali. Lagi diyang tubig, butang-butangan ni diyang kuan guys, kalamansi. Mani mahiwagang tambal. Ang mahiwagang tambal. Wala ka mag-jacket kay init. Nade pasayro pa nga, wa may madyo yung timpo. May mga ginasta. Usa ka buok, ha, pwede na na. Kaysa magsitag lingkod, dahil pasayro, wala man. Hi guys, naman akong ligo. Dala na Jonjo, nauli na. Kaya maniod ko na mi, kaya nagamaman na magpanyod to guys. Wala ko mi, kaya malit mi sa kuha ni mama. Gamit.